Karon, magahin kita, og oras sa pagtuon sa pulong sa Dios, uban sa sermon nga giulohan, mangadto kita sa kalibutan. Niining panahona, ang Dios naghatag kanato og klase-klaseng mga pag-uswag sa modernong teknolohiya, transportasyon, komunikasyon, ug bisan sa nagkalain-laing mga kahimtang nga nagtugot kanato sa epektibong pagsangyaw sa ebanghelyo. Sa ingon, bisan pa man dili kita makagawas sa nasod, murag gihatagan kita sa Dios og daghang mga teknolohiya aron makaabot sa mga tawo nga wala pa nakaila sa simbahan, pinaagi sa mga plataporma sama sa internet. Ang Dios nagtabang ug nagdasig kanato. Ang Dios naghimo usab og daghang mga kahimtang aron ang ebanghelyo masangyaw sa bisan asa ug gipaniguro nga bisan ang walay panahon maka-access sa maayong balita pinaagi sa internet sa ilahang bakanteng oras. Busa, mahimo natong tan-awon kining panahon na isip bulawanong panahon sa pagkabot sa tumong sa pagsangyaw sa tibuok kalibutan. Dinhi, karon, aniya ang mga muadto sa gawas sa nasod ug ang mga dili bisan paman, mahimo ninyong hunahunaon kining nasora isip lang yaw nga nasod. Kun atong hunahunaon ang gingharian sa langit mao ang atong puloy-anan, dili ba kining kalibutana usa ka langyaw nga yuta? Tungod kay giingon nga kita mga espirituhanong langyaw dinhi sa kalibutan, dili kini mao ang atong puloy-anan. Kita usab mga epektibong langyaw dinhi. Nang hinaot ko nga kadtong mga mugawas sa nasod sa pisikal mo pakaylap sa maanindot nga balita sa ebanghelyo, sa halayo ug sa bisan asa nga lugar, ug kadtong dili kay makugihong musangyaw sa ebanghelyo sulod niini nga nasod, ang espirituhanong langyaw nga nasod. Ablihan natong tanan ang Mark chapter 16. Sa Mark chapter 16, verse 15, kininahi sulat. Miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug unsay gisugo niya kanato nga buhaton, panglakaw sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang motuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili motuo silotan. Unsa ang pitik sa kasing-kasing sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan? Kinahanglan natong tan-awon kini nga senaryo. Gusto sa Dios nga ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan makadawat sa ebanghelyo. Ug wala ba miingon ang Biblia nga gusto sa Dios nga ang tanan mahibalo sa kamatuoran? Mao nga siya misugo kanato sa pag-adto sa tanaang katawhan sa kalibutan. Sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kini ang gitudlo niya kanato. Ang kasing-kasing ug huna-huna sa Dios nakapokus sa pagluwas sa tibuok kalibutan, naghulat sa panahon diin tanang katawhan sa kalibutan makadawat sa oportunidad nga maluwas. Atong tan-awon ang 1 Timothy chapter 2 verse 4. Chapter 2 verse 4. Buot sa Dios nga unsa ang gitinguha sa Dios? Giingon nga gusto sa Dios nga maluwas ang tanang tawo. Sa wala pa mailhi ni Apostol Pablo si Hesukristo, usa siya sa mga tawo nga midakop, mipriso, ug milutos pag-ayo sa mga mituo kang Jesus. Unya, unsay nahitabo sa dihang nakaila na si Apostol Pablo kang Kristo? Wala ba siya nahimong tawo nga hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi, migugol sa iyang kaugalingon sa pagproklama ug pagsangyaw mahitungod kang Kristo, wala magduha-duha bisan sa lisod nga mga kahimtang? Kon atong tan-awon, ang atong palibot aduna pay mga tawo nga sama kang Apostol Pablo sa wala pa niya mailhi si Kristo. Kini tungod kay wala sila'y hustong pagsabot sa Church of God. Sayop nato kini kay wala nato sila tudloi. Adunay lain-laing mga hinungdan kon nganong makadawat kita og mga paglutos. Ang pinakadako niini mao nga wala nato sila tudloi ug gipahibalo sa kamatuoran. Tungod kay wala sila makasabot sa tinuod nga kinaiya sa atong simbahan, ilakitang gilantaw base sa mga katingad-an nga mga hungihong ug bakak nga mga balita nga nakita nila online. Apan kadtong mga nakasabot na sa kamatuoran ug nakabisita na sa Church of God, kasagarang moingon mahitungod sa atong mga miyembro,
aduna bagayoy ingon ni ining mga anghel sa kalibutan, kon tanang tawo sa kalibutan, sama ni ining mga miyembro sa Church of God, natural nga molungtad ang kalinaw. Sa matag higayon, nga makadungog ko sa ingon nga mga istorya, kasagaran maghunahuna ko, kini ang mga sangputanan sa atong kapakyasan, sa dili pagsangyaw kanila. Mao nga ang Dios nagsugo kanato sa pag-adto sa tanan, sa Samaria, ug sa kinatumyan sa kalibutan. Karon, sama sa nahisulat sa chapter 2 verse 4, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo. Unsa pa ang iyang buot mahitabo? Ug mahibalo sa kamatuoran. Aron mahibalo ang mga tawo sa kamatuoran, dili ba kinahanglang makamao kita sa pagtudlo kanila? Tungod kay kita nahibalo ug nakadawat, pag-una sa kamatuoran, atong responsibilidad ang pagtudlo ug pagsangyaw sa mga moabot sa ulahi. Kon ang mga tawo sa kalibutan makadungog sa kamatuoran, halos tanan mo balik sa bukton sa Dios. Unya, nganong gilutos man nila ang Church of God hangtod niining panahona, kini tungod kay wala gayod sila makaila kon kinsa kita. Nakadungog lang sila og mga pagbutang-butang ug hingpit nga gigunitan sa gahom sa kangitngit. Apan, sa dihang ang kahayag mo danag, sila makaamgo. Kining dapita puno sa kahayag, apan hangtod karong panahona, ang mga istorya mikaylap ingon ug usa, kini kayuta sa tumang kangitngit. Niining panahona, ang Mother Exhibition gipahigayon sa atong simbahan sa Guanak. Usa ka adlaw, usa ka hamtong nga babaye ang giimbitar sa exhibit ug mitungha. Mitan-aw siya sa tibuok exhibition pero sa kulba kaayo nga pamatasan. Mitan-aw usab siya og video mahitungod sa simbahan ug nahupay gayod ang iyang kasing-kasing. Siya miingon kanamo nga hangtod karon dili man gani siya makalabay sa atubangan sa atong simbahan. Nganong dili man ka makalabay, nangutanami ug ang nahitabo diay kay ang duol nga simbahan nagpakaylap og makalilisang nga hungihong nga nag-ingon, sa dihang mosulod ka sa Church of God, dili na ka makagawas. Kini nga simbahan, nahibalo nga kon ang mga tawo mosulod sa kamatuoran, tanang bakak sa ilang simbahan mabutyag, ug ang kamatuoran sa Dios madaugon nga mo patigbabaw. Ingong resulta, nagsigi-silag pakaylap og makalilisang nga mga istorya bahin kanato nga nagpugong kaniya bisan sa pagduol sa Church of God sulod sa kapin 20 ka tuig. Sa pagkatinuod, mas dali unta siyang makauli kung moagi siya atubangan sa atong simbahan, apan mas layo siya ug likoan aron lang likayan kini. Sa dihang mianhi siya sa simbahan ug nakakita sa Mother Exhibition, natandog siya pag-ayo ug nakaamgo. Tin-aw nga ang Church of God usa ka simbahan nga adunay positibong impluwensya sa tibuok kalibutan. Natingala pag-ayo, nahimo siyang tigbalita, nagpahibalo sa tanang silingan. Ang Church of God dili gayud sama sa gisulti kanako. Kinahanglang mo adto kamo og tan-awa sa inyong kaugalingon. Niining paagiha, nadunggan nako nga nahimo siyang tigdasig sa uban sa pag-anhi. Samtang napakyas kita sa pagpaila sa atong simbahan, si Satanas nagpadayon og pagpadako sa katahap sa kasing-kasing sa mga tawo. Gihimo niya nga daw, adunay butang nga problema sa simbahan. Bisan sa unang mga adlaw sa Kristyanismo, kadtong mga mituo kang Jesus, gitawag nga katingalahan nga grupo nga mukaon og unod sa tawo ug moinom og dugo sa tawo o grupo nga gatigom sa mga lubnganan aron maghimo og katingalahang mga ritual. Niining paagiha, ang mga balaan sa unang simbahan miagi og grabe nga pagdaog-daog ug paglutos. Mauusab kini karon. Busa, sama sa gisulti kanato sa Dios sa 1 Timothy chapter 2 verse 4, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo, kinahanglang hinumdomon nato kini pag-ayo. Buot usab sa Dios nga ang tanang tawo mahibalo sa kamatuoran. Karong panahona, ang kalibutan wala man gani mahibalo sa hustong adlaw sa pagsimba sa Dios. Wala man gani sila mahibalo kung kinahanglan ba nilang saulogon ang pagsaylo o dili. Ang Dios misugo kanato sa pag-adto sa walay langan paingon sa Sion, ang syudad diin gihimo ang mga gitakdang kasaulogan. Busa, dili ba kinahanglang mahibalo sila kun asa ang Sion aron sila makaadto didto? Wala gani sila mahibalo kun unsa ang Sion. Kinitungod kay ilang gibase ang ilang mga panlantaw sa mga istorya nga gisulti sa mga tawo sa ilang palibot. Isip resulta,
Karon naglakaw sila, daw mga buta, sa dalan sa kamatayon, nga wala gayod mahibalo, kun ang adlaw, nga igpapahulay ba, ang husto, o Domingo nga pagsimba, o kun ang Pasko ba, ang kamatuoran, o ang pagsaylo. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo, ug pinaagi sa kamatuoran, iya kitang gipahibalo sa iyang kabubuton, aron kita makaadto, ug makatudlo sa tanan, mugiya kanila, sa pagkahibalo, sa kamatuoran. Ang paggawa sa nasod, alang sa long-term o short-term, man nga misyon, kay makapalipay, ug makapahinam kaayo. Unsa ang atong rason sa pag-adto? Dili ba nato sila tabangan nga moabot sa kahibalo, sa kamatuoran? Kita mo tabang, kanila nga moabot sa kahibalo, sa bag-ong kasabotan sa Dios, ang kamatuoran sa kinabuhi. Nagsangyaw kita mahitungod kang amahan ug inahan, nagsangyaw kita sa kamatuoran sa bag-ong kasabotan, ug nagsangyaw kita mahitungod sa Sion. Dili ba kini ang hinungdan, nga kita moadto sa kalibutan, aron itudlo ug ipahibalo, kining mga butanga? Klaro kini pinaagi sa pagtan-aw sa mga pulong nga nahisulat sa Mark chapter 16 ug Matthew chapter 28 verse 18 nga ang Dios wala gayod miingon kanato nga magpakahilom lang apan unsa ang gisugo niya kanato. Siya miingon, lakaw. Busa, kinahanglan kitang moadto sa sulod man kini o sa gawas sa nasod. Dili kita pwede nga mohulat lang nga mangabot sila. Kinahanglan kitang moadto. Si Jesus miingon, sa inyong pagpanglakaw bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Sa laing pagkasulti, unsay angay natong buhaton sa mga pagtulunan nga gihatag sa Dios kanato? Tungod kay buot niya nga ang tanang tawo mahibalo sa kamatuoran. Dili ba makabot lang nato kini pinaagi sa pagtudlo kanila sa kamatuoran? Ang krus usaba ka Dios-Dios, o angay ba kining tagdon isip sagradong butang sa simbahan? Alang ni adtong wala makaila taliwala sa duha, ug daw butang nga misunod lang sa uban, kinahanglang moadto kita ug ablihan, ang ilang espirituhanong mga mata, dalunggan, ug masinabuton nga kasing-kasing. Nahisulat sa 1 Timothy chapter 2 nga kini mao ang buot sa Dios nga buhaton nato. Kung atong tan-awon ang kalibutan, adunay dili maihap nga mga tawo nga wala mahibalo sa ngalan ni Amahan o nga anaa di ay langit nung inahan. Aron sa paggiya kanila nga mahibalo sa kamatuoran, dili kini pinaagi sa pagpamugos lang, motuo kita sa Dios. Kini pinaagi sa pagtudlo kanila ni ining kamatuoran. Aduna pay pipila ka mga rehiyon diin walay mga simbahan nga natukod. Adunay mga dapit diin walay mga propeta o mga miyembro. Adunay mga dapit diin walay bisan Biblia. Kinahanglang mo adto kita dayon. Mangadto kita sa ingong mga dapit ug isangyaw ang langit nung Amahan ug Inahan. Ipaambit ang balita sa kinabuhi ug ipahibalo nga naay gingharian sa langit. Sa pagbuhat ni ini, ang kahibalo sa Dios moawas sa tibuok kalibutan. Atong tan-awon ang libro sa Romans chapter 10 verse 14. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kun wala sila motuo? Ug unsaon man nila pagtuo kun wala sila makadungog sa mensahe? Ug unsaon man nila pagkadungog kun walay magwali niini? Ang verse 14 nangutana, unsaon man nila pagtuo kun wala sila makadungog sa mensahe? Mao kini ang giingon. Nakahuna-huna ba mo bahin sa mga kalag nga natawo dinhi sa kalibutan ug nangamatay nga wala makadungog sa ngalan sa Dios bisag kausa, pagka makaluluoy gayod nila? Kana nga kalag sa pagkatinuod mahimong labing makaluluoy nga natawo dinhi sa kalibutan. Mao nga ang Dios nagpadala kanato. Sa inyong pagpanglakaw himoa nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo.
Ug sa 1 Timothy chapter 2 verse 4, nahisulat nga buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamatuoran. Tungod kay buot sa Dios nga ang tanang tawo mahibalo sa kamatuoran, kinahanglang tudloan nato sila bahin sa adlaw nga igpapahulay sa pagsaylo sa bag-ong kasabotan sa laray ni Melkisedek, ug sa mga kamatuoran bahin kang Kristo ang sanghong, ug sa langit nung inahan ang bag-ong Jerusalem. Pinaagi sa Biblia, ang Dios nagpahibalo kanato nga kinimao ang iyang kasing-kasing ug iyang kabubuton. Pila na ang nangatawo dinhi sa kalibutan ug nangamatay nga wala man lang makakita sa Biblia o makadungog sa ngalan sa Dios bisag kausa. Ang ubang tawo nagpuyo pagani sa lungsod, diin walay bisan usa ka tawo nga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Kini ang hilabihan kaalaot nga kahimtang. Kung adunay ubos sa 10 o 20 ka mga tawo nga nakaila sa Dios sa usa ka lungsod, ug wala pa nato masangyaw sa hingpit ang ebanghelyo ni anang lungsora, dili ba kana dili madawat? Kinahanglang dili nato sila pasagdan. Kinahanglang buhaton nato ang atong papel sa pagpahibalo kanila. Ako mapasalamaton kung kamong tanan, kadtong mga aniya sa sulod sa nasod ug kadtong mugawasay, mo paambit sa kahibalo, sa kamatuoran nga gihatag sa Dios kanato, bisan asa pa kamo. Unsaon nako pagtuo kon wala ako makadungog sa mensahe, ug unsaon man nako pagkadungog kon walay magwali niini? Ang mga pulong nga gihatag sa Romans chapter 10 verse 14 angay gayod tan-awon isip importanteng pagtulonan nga gipukaw kanato sa Dios bahin sa angay natong buhaton niining panahona. Atong tan-awon ang Romans chapter 1 verse 16. Romans chapter 1 verse 16. Dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kinimao. Unsa kini? Ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo. Kining ebanghelyo kay maayong balita gayod. Ug kining ebanghelyo mao gayod ang gahom sa Dios aron pagluwas kanato. Busa, kini kinahanglan mahimong ebanghelyo nga gisangyaw uban sa gahom sa Dios. Ang ebanghelyo dili masangyaw pinaagi sa kaugalingong abilidad ni bisan kinsa. Ang Biblia nagsulti kanato, kini mao ang gahom sa Dios nga nagdala og kaluwasan sa tanan nga motuo. Busa, kun atong sumahon ang gahom sa ebanghelyo, unsa ang gibuhat sa ebanghelyo alang ni adtong gigapos sa mga kadena sa sala ug kamatayon. Kini adunay gahom sa pagbugto sa maong mga kadena ug pagbuhi kanila. Pinaagi ni ining ebanghelyo ang mga pamilya, mga individual, mga nasod ug bisan mga nasod mahimong mausab. Ang gahom sa pagdala ni ana nga kausaban naggikan lamang sa ebanghelyo. Mao nga sa Biblia, gipakita sa Dios kanato ang maong kasaysayan, gitugyan kanato kining gamhanang ebanghelyo ug miingon, sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Pinaagi sa pagtudlo, pagsangyaw, ug pagpakaylap sa ebanghelyo ang mga individual, pamilya, katilingban, ug bisan mga nasod mahimong mausab. Ang Dios naghanay ni ining talagsaong gahom pinaagi sa ebanghelyo. Nag-auhag ako kaninyo nga dili magtinapulan apan mahimong kadtong makapausab sa kalibutan ug himuon kining takos sa kaluwasan sa atong langit nung Amahan ug langit nung Inahan pinaagi sa ebanghelyo. Atong tan-awon ang Matthew chapter 28. Niini nga buhat sa pagbago, ang Dios wala lang mopadala kanato ngadto sa kalibutan apan misaad usab sa pagtabang kanato nga miingon, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Atong tan-awon ang Matthew chapter 28 verse 18.
Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug unsay gisaad niya kanato. Hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang hinungdan, nga wala kita mag-inusara ni ining paglakaw sa ebanghelyo kay ang Dios, kanunay nag-uban kanato. Mahimo nga gibati nato nga kita nag-inusara, apan ang Dios anaa kanunay sa atong kiliran. Sama sa iyang paglakaw uban, sa duha ka tinun-an padulong sa Emaus, siya kanunay nag-uban kanato, kanunay nga nagtabang kanato, naghimo sa imposible nga posible, ug nagbuhat og dalan diin daw wala. Tan-awa kon giun sa paghimo sa Dios, og dalan sa tunga, sa dagat nga pula, nga mitugot sa mga Israelita sa pagtabok niini. Sa lapad nga hawan sa disyerto, diin walay pagkaon o mga kananan, ang Dios naghatag og dakong kumbira alang sa 600,000 kalalaki ug sa ilang mga pamilya matag adlaw sulod sa 40 ka tuig. Kon atong tan-awon kini, naghatag kini kanato og mas lawom nga panabot nga tungod si Amahan ug Inahan kanunay nag-uban kanato. Aniya ang atong simbahan karon ug ang ebanghelyo mikaylap ngadto sa Samaria ug sa kinatumyan sa kalibutan. Kini daw tinuod labi na alang ni adtong nakaagi og misyon gawas sa nasod. Kadtong nagsangyaw gawas sa nasod moingon, pinaagi sa paggawas sa nasod, nabati gayud nako nga kulang ang mga magbubuhat sa ebanghelyo. Sa dihang panahon nga mobalik sa Korea ug biyaan ang bag-ong mga nabunyagan, naguol ako pag-ayo ug naglisod sa pagbiya. Mga igsuon, aduna gayoy kamatuoran sa ilang gisulti. Naningkamot kita pag-ayo sa paggiya ug pagtudlo sa matag kalag uban sa kinasingkasing nga kadasig sumala sa kabubuton sa Dios. Kinsa nagtinguha nga ang tanang tawo mahibalo sa kamatuoran. Sa Matthew chapter 28, wala kita pasagdi sa Dios nga mag-inusara sa pagsangyaw sa ebanghelyo, apan miingon, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Dios kanunay nga nag-uban kanato sa militar, sa katilingban, sa sulod sa nasod ug sa gawas sa nasod. Bisag asa kita, ang Dios kanunay nga nag-uban kanato. Siya kanunay nga nagtabang sa mga makasasala nga maghinulsol. Mopakli kita sa Luke chapter 15. Atong tan-awon ang Luke chapter 15 verse 7. Sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo, mas dako ang kalipay didto sa langit, tungod sa usa ka makasasala nga unsay iyang gibuhat, naghinulsol kay sa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Wala ba kini nag-ingon nga adunay mas dakong kalipay? Ang Dios nagpahayag sa iyang kasing-kasing pinaagi sa pag-ingon nga mas dako ang kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Mao nga kinahanglan nakitang mulihok nga madasigon alang sa kaluwasan sa tanan gikan sa Samaria hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Ang mga tawo sa kalibutan dili gusto nga mubuhat sa mga butang nga ilang gihunahuna dili makabenepisyo kanila. Ang Dios wala magpas-an sa krus alang sa iyang kaugalingong kaayohan. Dili ba iyang giantos ang tanang kasakit sa krus alang lamang sa atong kaayohan? Ang Dios wala magtukod sa bag-ong kasabotan tungod kay gikinahanglan niya kini. Alang kang kinsa gitukod ang bag-ong kasabotan? Iyang gipadayag ang hinungdan ug tumong sa pagtukod sa bag-ong kasabotan sa gabii sa pagsaylo. Si Jesus miingon nga giula alang kaninyo. Aron ipaambit ang dakong gugma sa Dios sa tanan sa Samaria hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Kinahanglan dadon nato ang kamatuoran ug tudloan ang tanang katawhan sa kalibutan.
Aduna pay daghang mga tawo sa Korea nga wala pa makadungog sa pulong sa Dios, ug sa susama, adunay daghang mga tawo sa gawas sa nasod nga wala pa makadawat niini. Gihangyo ko kamo sa pagbuhat sa tanang paningkamot, aron sakto nga matudlo kanila ang kamatuoran sa pulong sa Dios, aron ang ilang mga kalag magiyahan ngadto sa walay katapos ang gingharian sa langit. Sa dihang matapos na kining kinabuhiya, asa man kita paingon? Atong tan-awon ang Revelation chapter 7 verse 9. Sa chapter 7 verse 9, kini nahisulat, tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay, katawhan ug pinulongan ug asa sila nagbarog? Nagbarog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisti silag puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila, ang atong kaluwasan naggikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono ug gikan usab sa nating karnero. Nag-alirong ang tanang anghel, sa trono lakip ang mga pangulo ug ang upat ka buhing binuhat. Unya nang hapa sila at tubangan sa trono ug misimba sa Dios ug miingon, Amen. Ang pagdayeg, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Dinhi, kinsa nga mga tawo ang mobarog at tubangan sa Dios? Usa ka dakong panon sa katawhan nga walay makaihap ang mobarog at tubangan sa trono sa Dios. Kini nga senaryo mihulagway sa daghang mga kalag nga naghinulsol ug mibalik sa Dios. Kini mahimong mahimayaong panahon, diin kita maghatag og himaya, pasidungog ug pagdayeg at tubangan sa trono sa Dios, usa ka higayon nga siguradong moabot kanato. Samtang nagpuyo dinhi sa kalibutan ang mga paningkamot ug paghago sa buluhaton sa ebanghelyo alang lamang sa mubo nga panahon. Kining tanang mga paningkamot matigom ug mogiya sa daghang mga kalag sa paghinulsol ug pagpaambit sa himaya nga moabotay. Atong kumpirmahon kon unsa ang gitudlo sa Dios kanato bahin niining panahona. Atong tan-awon ang John chapter 4 verse 35. Dili ba nag-ingon man, kamo mga upat pa kabulan una mo abot ang ting-ani, apan tan-awa ninyo ang kaumahan? Unsa na ang nahitabo? Hinog na ang mga bunga ug husto ng anihon. Atong tan-awon ang verse 36. Ang nag-ani makadawat ug suhol ug hiposon, niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay. Katapusan aron mga lipay, ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron manggani sa wala ninyo hagoy. Ang uban maoy naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Gikan niini nga panlantaw ang panahon sa ting-ani sa mga abot miabot na. Tungod kay kita aniya sa sitwasyon nga kinahanglan kitang mangani karong panahona, nang hinaot ko nga karong tuiga maani nato ang tanang bunga sa atong pagpugas hangtod karon. Kinahanglang motabang kita sa pagpaniguro nga ang ebanghelyo sa Dios, hingpit nga masangyaw ug ang kamatuoran sa kaluwasan moabot sa Asia, Africa, Oceania, Europe, North America, Central America, South America, North India, South India, Russia, Brazil, ug sa tibuok Korea. Nang hinaot ko nga ang tanang mga anak sa Sion, mausab ug makugihong mosangyaw sa ebanghelyo, naghupot sa pagtuo nga atong matagamtam ang kinabuhing dayon ug mga panalangin sa gingharian sa langit uban ang Dios hangtod sa kahangturan. Ang titulo sa sermon karong adlaw mao ang moadto kita sa kalibutan. Dili lang kinibahin sa pisikal nga pag-adto sa kalibutan, dili ba? Kinahanglang dadon nato ang gugma sa Dios, mga panalangin sa Dios, ug ang kamatuoran usab aron tudloan ang katawhan. Uban ang gugma ni amahan, gugma ni inahan, ug ang suporta sa atong mga igsuon, atong pukawon ang daghang tawo sa matag na sod, giyahan sila sa paghinulsol, ug tudloan sila sa kamatuoran. Nang hinaot ko nga kini mahimong bulahang panahon, diin kita makagiya ni adtong natanggong sa kangitngit ngadto sa kahayag.
Nang hinaot nga nakadawat kamo og grasya pinaagi sa mensahe karong adlaw, gusto na akong tapuson ang sermon. Daghang salamat.